Diba? Uy, ginoo. Sardinas, may kay sardinas. Ang motor, may utot-utot. Pero di mag-all. O, diba? Yarn. Nag-review din ng mga ito kahapon. Lagi, grabe na. Gulay dito, no? Mais. Sanggi-sanggi. Ready na may. Sa kaya-hayaan ni Tipisi. Pag sanggi, pero may kanadaw ha. O, diba? Ayan. Lagi batanis? Kapitdaan ito. Ano tagbatanis ito? Tuyok na kayo? Yarn. Adi, doon lang ang batanis sa gian. Pero kadaot lang ang kinig kita. Kargado ang pagsagin ka. Utot-utot ah. Taas kay sa kaunon. Unit po. Hiliog ito. Hiliog ito. Hiliog. Hiliog ka na. Kadagang buwa ko pa ngayon taring Angelo. Diba? Hilong! Lemoy. Diba yan? Hapit na mis kalsada. Sa mong kalsada na fitry. No? Kaya nga mo adere eh. Ayaw may sada. Yay! Nya, imo nang gikuan, pila to kasuhaan mga duha. Your autonomy. Autonomy guys. Update na sa kalsada guys kung bantok pagyapon. Bantok yapon. Bantok yapon nilang kalsada. Ay, legal. Nang inampak ko sa nila. Barog ng kapituhon. Din ito napita. Ang katong na viral nga ito. Din napita o sa bahana. Bahana din din. Yan. So, bye. Kaya ato na ta mag-update sa may maisan. Nara diri ang hinakot oh. Dito ta diri. Nya. Padung na mi sa iriyang gibilin sa mua daw na nagbarog. Ma! Ma! Palagudas kong jacket day ma? Jacket daw ba? Nandring napita, nagbarog daw ko nung tako. Guli ni. Tay tanan. Wala ka diya. Ayan. Nagsoga dami. Kana nagbarog. Amuan din gabas daw ko no. Kana nagbarog dara. Naray. Ta. Nagsoga dami. Amo nang kuanon. Sas mama na nagdanas lag sundang o pading ni. Pading sanggut. Kisa nida sa ako ma. Lakaw na nagpauli dito. Paglakaw dito uli ba? Nari na may dapit dire sa mong. Kuan dire. Update. Check. Oh, yarn. Yarn. Pado.
Dago puso. Ano ito, ubos ay sugod kay para kuan. Nagsugod na gab si mama guys. Dara. Grabe po ng pagkapuuka mo eh. Unya, ugdi na. Di man tayo kabut. Ang na ka mo. Aw. Maudi ay hud. Oh, lagi ka na lagi kung nagbarog. Ang imong pagkuan na tirno, tinagas imong paggaban ano sa sanggo. Kalinggab ang imong pagputol ha kay kuya ni sa magdaro. Oh. Busog na mo suotan guys. Busog na mo. Gabtir ato tiri ay kari sa isolo nito ko. Ma, ikaw malingkod na lang ka ma. Oh, magkuan ka ba? Ang gabi mga pako ang kuya ko makapunog. Ikaw. Malingkod ko. Sulob sa tas tong outfit. Kato dok, lain to. Lain na. Ay, di mo mo si mama ni mo gauban nindot manidok iparil dis. Ano kay ang yuta mo si Anay. masaw diha. Dutar ba silang tunggan? Kita sa dang at sa alam. Do ito na inyo na tiro? Buwan ka nang iparil lagi na dok. Anak ni mo iparil sa kuan sa saging sa pamparil saging na samot ka ba mo put. Ako na Masawa kana ang yuta o sa ba. Bigyan ako abe. Kanang amo hindi pa ko magparil dagko kay nang yuta dia. Ni sako ato isuda ah. Nga, hidanan dito sila sa kuha. Matubuan nga natin nga rin. Oh, ate helmet. Oh, ate hitso. Pailalanggit nga. Sa una pa nga. Da, katalinggab siyang agi. Uy, hala. Asa naman ito sali? Maihaw ko man turun. Nanta dito sa lubog payag. Ibuot ko siya, may gingari. May pagibili na. May pa. Yabag, bita. Pagibili na kay sultigig ka ng kuwan. Sanggot ko na itong gamiton. Kaya lagta bro. Idiktig mo pagamitan na kay ugdang. Bako pindot. Masaming kamo tayo para na makabugas. Makagaling tagay. Na masigiktil sa Ay, tubo. grabe oh. Ay, di pa na pinas ilaga rin karaho ay la. Luya sa bang puso, di kaon na ilaga, daghana rin yun. Ay, labi na. Dagko pa dyan kayong gikaw silaga. May manang ilagag mo kaugag mo dagko man mamili na sila. Ay, suhait kina, uy! Kadiyot so, initarong na ko sa Oh, di kuwan. amon digi paril oh. Tarong ako sa kubo. Ako maridok na ridok iparil sa daplin. Saba ni siya ay nga. Abi. Balik kay sama ni. May lang, take video ra ko. Oh, nya si mama, taraw dito ipokus ka mama dito nga ipokus si mama nga naglangit nas mais. Asinda. Ha? Makan niyo logo na oh. Awa. Dagko kay puso niya. Kaog ilaga. Mayho sa ning ilaga mamili dagko sa? Yata ini mga buwang murag mukat-kat kila dagko kay punuan da kay kansus biyahe kay bawo sa sila da. Kataday kahapon nga nalibag ko nga ni sud anak ko kay dilaga kay maadto man na. Allah. Expect na ko na tarawa. Ko ang CR. Kay ari at Tapos kamera. hindi man sila pakat. Oh. Nagtalikod, nag-expect kag naisod, wa da ito guys. Nara oh. Tabaghak sa ning mga karaho da, kamao ko da. Bright sa ning ilaga da, liwatan nin lang ko ano. Ang ikat kay atong tup-tup ko. Wala na kayo sugod. Patira na. Di lalim mo inabuhi guys. Oh. Na. Tubo na akong jacket eh. Kalimuot kayo. Kasi inita ba ya?
Ni asang na iko no may buslot ba. May buslot. Ito na lang pakpakan. Ah. Siguro na sa tasadkuan. Ito, kapensahan mo nasanggot eh. Larab yun ang paa, di ba? Hait mo yun. Oo, kay tanawa ko kay butang sanggot diri niya. Wala ba sa kuban? Di lali mangitag bugas. Pag human akong habas ganina. Sa siya video kay mura mag aso sa video tiktakin. Kaya akong plano unta si siya niya akong pa-videohon. Ada mas may pang patabang og langi ni. Nang karon wala akong habas ganina gihubon akong sakit na ko kay 40 limuta. Muna yung pinabuhi diri sa probinsya. Blessing is Asinda. Hindi ka mo obra sa tinda. Ako papilion, ug nalay sanggi kada adlaw, apel ko eh. Kana pa yatong silig trabaho nga mo barata ka para ipagbugas, di ba? Tabang og sanggi, para maista. So, tabang mo butang ite ha. Tay. Kabihan. Hindi pa nalarano. Tigrebihan naman itong grabe pagbutang ng mga ite. Ha? Ang ito ka na may lubi. Ibuha putong yung padawin dire. Layo ang ano sa ano? Baikli. Limang kata nga. Pista bugo half day ko ato. Oh, di ba? Langi. Langi o dala guys. Ano sa paspasan nato di ka maglihok ng murag kuan kay. Ito magdungan ng bungang tundan pre. Ito kay samual sagi. Nantagiyas sa Asinda guys eh. Mother. Vlog menigit. Dia buta na dia. Dali naman. Nalagi anagon mo sa? Buaya na gud eh. Agis mga latatsoy oh. Dagang mga hiyawa ba. Kan kay mga kinalas ilag dagko makay puso. Pero bisan pag kuan siya lagas taong ko siya. Pero pag anagon ni may grabe yung taon nila interest eh. Nag-una pas muli. No? Ha? See guys, update taon niya sa dayon naghapon ginigpadpad. Update tas tong now. Check. Oh, nara mama. Pagdali dia kay para mahuman na ta. Lami kal diri taho no. Check. Ha? Oy, tagi sa Asinda. Natuwa daging kanang mais. Di ba? Lalim guys. Ha, punos ko ang guys oh. San ay kuno sig di mongkog san. Tawan init ta sad. So ngayon, kalit Dere. Kuna ka di mangumbaling, di ganahan siya sa init sigbuwan. Oh. Di ganahan siya sa init. Kandingo si pangitag tubig. Mo na imong linayan inana. Ari ka dapat magsugod. Taman san, lalim ngitag bugasan? Lalim? Di lagi. Grabing init ka. Init ka guys. Grabe ka init. Mabli eh.
Na sila, umana sila, na tabahay na sila. Kami paminahuman. Kaya saan, late ang kami ni Ari. Kiva. Tunga. Ay, puok. O, humanami. Ah, kung ginawa na miglaom. Nang karaho ay. Tama. Manami guys, magpadpad nami. O, magpadpad nami ron. Oh, ikarga. Sige na, mukat-kat nami kay magpadpad na. Awang view oh. Dapita oh sa mong gikuan na. Greenland. Panara. Nay para kaldirita pod. Mong gikan rihantod to Staplin. Tana. Kisam to sako puti oh. Kuha ninyo. Look, ang sanggot. Kami mapisa ni kabugatan ni guys. Ha? Mati lang dahon. Karon Nilaos lagi na siya no. Laos ang dahon. Kuya lagpadong na siya mamatay no. Kay ang iyang kuan pa di sa basin niya ba og kanang bunlod ng isa nilawom niya ba. katong pagtag Og di gibitol man no. Laos man no. katong pagkuan mo iti dire ba. Pagkang bunga. Pero dili na nilaos dahon. Igay. Saman pasod kas ka ha. Ready ra ba kumulabo? Tumtum bitaw. Guys, so Guys, kung saan ni pagkuan guys. wala. Uy, ginoo ko ito ra. Agoy, ang tungol. Nanghugma. Naray, may lang na gamay. Oo. Kat-kat na miss babaw. O, dara guys. Bukid is bukid, ha? Kapoy pregaba ning mananggi, pero magkugi gyud kay City. Ah. Ay, tas ilang kamalig. Kay magpadpad na. Kainit po daras kipadpara nila mo eh. Nagmiati ra. Kana mo sila quit ko hit niya. Maglangi na sig pabarog-barog og dagami kinako ni mais bagong nitubo. Di ang katong mais bang naibuhi-buhi ang dahon, linangian. Linangian ba yang gitugsok kay nako noy kuan. Kay maglawom pa. Asa atong pundok da? Pangaon sa mudaan. Tara mi lobyo. Huwi. Ayan oh, dagko kay puso. Gipangaon lang sa mga peste. Dahang king laga. Ayan. Nala ka na rama, imong bahin rama, traktor na mo kuha na ma. Traktor na mo kuha siyang bahin. Ha? Uwan bitaw. Ano ba? Huwi. At tamongan na, tuma. Igotom gisdiksir kita glami oh. Asam tungutan? Utan oh. Oh, di ba kaunas mga baon ng mga firsan nga mga gwapa. Man na. Aw sab di. Abi na kung banabag langi.
Okay, magpadpad na meron. Ako sa ning pagngon ay. Di check. Padpad check. Padpad na. Panpan mo mga pobre ka. O kagahapon man yun. Ano pa yung nabili no? Kadta mga pobre. Boy, ug naa bay magsanggi nga. Ang kada adlaw ni magsanggi kanang kuan lang mami magsanggi di lang sa kalit-kalit lang. Katuniagi. Dili. Magkatabang ni. Kung lumay ko sa una. Okay, bye.